Nakapili na ba ka kung kinsa sa among duha ang piliun mong makauban ug ipaila-ilas ginikanan. Gihatag ko na ang tanan ug ihatag ko pa ang tanan. Apan kung siya man ang mapilian, wa ko'y mahimo ana, pero sakit lang gyud kaayo kung siya man ang maswertehan. Mo palayo na ko ninyo ug ihilak na lang sa tako, pero ug iya kang biyaan ug